Maayong buntag! Praise the Lord. Maayong buntag. Ano po maayong buntag po? Ayaw po ninyo tubagag maayong buntag. Hindi po mo kami. Hindi po maayong buntag. Praise the Lord. Kumusta, Igsoon? Hallelujah. Palakpakan ito ang Ginoo. Wow, wow. Nindot kaayo ng Igsoon. He is alive. Ang atong Diyos, Igsoon, buhi. Tingnan niyo pa. Ang atong Diyos, buhi. Ngunit tinuot, tumogin ang original. Hallelujah. Na atong masabtan, atong masayran nga ang Diyos kanunay mga plano, kanunay sa atong kinabuhi mga kaigsuunan. Amen? Kanya hinumdumi nga nagpakamatay siya, nabanhaw siya para ginanimo. Mga ginay rason, o muna ginay tinuod nga rason. Mubati maning sakit atong lawas. Mubati man nagpangapagtayo, no? Ati, oy. Mubati ka, dili kasimuhot. Mubati ka, dili kalamig pagkaon. Mubati tana, pero ayaw mo kapanik. Ayaw mo lunga sa Ginoo. Dili ta mo lunga sa Ginoo. Kanunay yutang mangandoy sa iyang presensya. Kabaluta, galing kalibutan na walay mudunar. Pero nakabaluta nga ang tao nga mga lagad sa Ginoo dunay dapit nga giandam ang Dios. Mao ang langit. Hallelujah! Amen! Palapakan na itong Ginoo. Manindot kay Igsoon, atong abliwan ang atong balang kasulatan diha sa Colosas. Colosas Kapitulo 3, versikulo 12, mga kaigsuonan. Hallelujah! Muna ang pulong sa Ginoo karon na makahatag na tuni o katagbawan. Niya, duhanin ka mga versikulo din Ngayon sa diya, katawhan kamo sa Dios. Gibalaan o gihigugma kamo niya. Busa kinahanglan nga mubati kamo sa uban. Magmaluluyon, magmapaubsanon, magmaagho o magmapailubon. Atong isunod ang bersikulo sa Roma, Kapitulo 12, bersikulo 16. Angaya pagtagad ang tanang tao. Ayaw kamo pagpagarbo, kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw kamo kamaalamon. Mag-ampo ta. Mana mga langit nun, ini nga kabuntagon ni anapod ni. Manalinghog na pagmisi mong pulong. Tugutin na usap karon nga maabli ang among idulungog, maabli ang among kasing-kasing. Muulit mi Ginoo nga mabano na mo ning imong pulong. Nga dunay garantiya. Thank you, Lord. Salamat kaayo amahan na mga langit nun. Padayon kang nag-aayo, padayon kang nagatabang, padayon kang nga magadiho, padayon kang nga magapanudlo karon pinagi sa balaan ni mga Espiritu Santo. Salamat amahan nga langit nun, nga dili mi muulit nga murag gihapon among kinabuhi kundi dunay gyud kausaban, aduna gyud kadasig, aduna gyud pulong nga magakontrolar sa among mga kinabuhi. Salamat Lord nga ang tanang mga tawo nga niya karon dinhi mabata man, mabatan-on man, mababae man, lalaki man ngadto sa labing hangtong Ginoo, makasalod kayo. Diho gid imong alagad karon sa double anointing. Dili makita na kong kinabuhi kundi ang imong himaya, ang imong glory. Mo'y mudanag. Sa tanan namong buhaton, ikaw ang Diyos na magapataliwana. Among itugyan nimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Dili ordinaryo igsoon nga niya ka. Dili po ni aksidente nga niya ka. Ordeno sa Diyos, o ang Diyos may nagplano ni tanan. Nakabalo ka nga ang imong kinabuhi, dunay nindot nga buhaton ang Diyos para nimo karon. Okay? Sa nga itong mensahe karon mga kaigsuonan, ako mong dadon sa usa ka simple kayo nga mensahe, nagingon din about humility. Okay? Humility mga kaigsuonan, pagmapailubon o humble na kinabuhi. Kanabitang mapaubsanon na kinabuhi. Kanang humility mga kaigsuonan, dili ko na siya dali magyaw-yaw. Dili na dali mo kang dili mo give up, kundi mahimo siyang malahutayon. Mulahutay yun. Mulahutay. Dahil sa pagdunay mga pagsulay sa kinabuhi, dunay mga pagtayon sa kinabuhi,
mula hutay, basta dunay gitawag og humility. Ha? Basta dunay mga naganin ng humilities kinabuhi mga kaigsunan. Bisan pa kung sa yaw-yaw din na. Bisan pa kung sa mga testing din na. Bisan pa kung sa mga tabi din na. Bisan pa kung sa mga pagtayog libak sa kinabuhi mga kaigsunan. Kay kining Kristohanon, hilabdan yun ka. Ayaw yung pagunahunan nga kining Kristohanon, easy kayo. No? Easy kay kinabuhi. Hallelujah. Kanang imong oras ha, ayaw gini mong balhin. Alas 5 sunod Domingo, ayaw gini mong balhin o alas 7. Ha? Sabot kita. Bitaw. So humility. Uy, ma-apply ni karon. Ma-apply ang humility sa atong sitwasyon sa pagsimba. Ay, unsa man ni oy. Unsa man ning no movement oy, di na ta mulihok ani oy. Unsa man ning gobyerno ha oy. Yaw-yaw dayon ta. Pero mas sila may nakabalo, mas sila may nahimong swito, dili kita may swito. Ayaw yung pagswito-swito, igsoon. Ha? Kaya magpaswito-swito, taning kalibutan na, limit ra ning aton hibaluan. Limit ra ning aton nakatunan aning kalibutan na. Labaw sa tanan ang Dios na magdagbutang anang gobyerno mga kaigsunan, kay ang Dios mao'y nag-order sa ilang kinabuhi, mao'y nagplastar sa ilang kinabuhi. Kanang naas gobyerno, si ang Dios nagplastar na oy. Dili kita angay, mga Kristohano, dili kita angay magyaw-yaw yan. Okay? Dili kita angay magyaw-yaw. Usa man eh kinabuhi na softies, na complete naman ta, vaccinated naman ta po. No, daghan naman po pagkitaan, ay nalaglakaw po. Labong-rabang magting-ating-ag na, reklamo po. Oh, limit kayo oxygen karon, dili na ta pwede magsigit lakaw-lakaw. Nakay kwarta ikapalit, wapay palitonon. Nakakaikapalit ang oxygen, wag po yung oxygen nga available. Tinuod bitaw na. Ang atong congressman, insulti mga kaigsunan, na deficit permanente ang atong mga hospital sa oxygen. Kaya hindi ko masipyat ha, ang Mars Gym, mga kaigsunan, order sila 240 a day. Ang Mars Gym, order of 240 kada adlaw. Ang marilis ko no, mahatag lang 100 lang. Deficit kanunay og 140. Sa ato pa dili og mahal, tinuod din ang gibalita din na ni Lola Flora. Mahal ang magkasakit. Bawal. Mao ba na? Bawal. Bawal ang magkasakit. Bawal yun. Ayong lakaw-lakaw. So tanaw na to nga kining mong humility mauni ang ma-apply karon. Natay mapailubon nga kinabuhi, laagan ka, wala pailog lang sa. Namo gyud mga tawo laagan ganahan mo laag. Mahilti sila mula sila. Ay mga tawo laagan. Ay mga tawo laagan. Pero karon dili na magamit. Laag-laag sulat. Laag-laag. Tanawa itong laagan. Binigyan mga Kristo, tinuod yun mga kaisunan, ha? Tinuod yun rin na ay virus. Tinuod. Tinuod. Dilit magkumpiyansa. Tinuod. Di ba makita mo? Nakitaan pa ni virusa. Dugay mo ng itabangan ng mga taga-simbahan. Tabangan na ito ni Kit-Kit. Tabangan na ito ni Kulata. Di ba makita? So yung buhaton ito, sabi, best na itong buhaton. Kinahanglan adunay humility. Amen? Pero humility. Tanawa, schedule, alas 10 din sa Bisaya na. No movement. Alas 10. So may buhaton sa simbahan. Listen po, mo lapas ka din na. Supak na ta. Gusto mo, nag-apil na gabmi. Salin mo kay guwapo niyong pastor ha. Ako mamuhay mahimo anak, kaya may gawin ng mikrofon din. Ako mamuhay oras bro. Bahala ko siya kung isulti din pero kung mo sundok mo na kayo sunan, huwag ka mo na po yung magawin ha. Perminter, bigyan mo ikaduha. Tapos karoon sunod linggo, ako yung tawid ng mikrofon ako na po guwapo. Ayaw pong balos, pastor. Okay, bubalik ko, ang pulong sa Diyos na nagsulti ka rin din ako lang nidalion, kaya para dali na punta na kaulit. Katauhan, kamo
sa Dios. Sa to pa, katawhan sa Dios man, reklamador, dili. Katawhan kamo sa Dios, gideklara mga kaigsunan sa Colosas 3:12, gisulti nga katawhan kamo sa Dios. Unsa kuno ka? Katawhan sa Dios. Sa ato pa, ang Dios mga kaigsunan adunay obligasyon nimo. Amen. Tuo ka. Kanus ka na mahitabo ng madato ni. Dili ka natuon kayo. Madagan-daghanong na nagamay mo kwarta, kay dalo mo po madaghan mo kayo. Katawahan ka sa Ginoo. Gipasalig sa Dios nga katawahan sa Ginoo, mahimo mauswaton, mahimo malipayon, protektado ka nunay, dili ka apil sa virus. Wa kay labot o virus. Ilantan di magsalig magpul. Hindi na hilantan. Tuuan ang virus, manapipot. Di tutuon ang virus. Wa kani kumaunsa. Ay, mambugiro man na yun. Pagliko ng lawas, mambugiro. Naaga ni maing lawas, mangita yung paagi. Bisag bawal na mo, bawal ng lockdown, dinahaan ng boundary, mangita paagi mo latot. Mangita paagi ka mag... Ato sa liluan, boundary, bawal. Ato agi sa dipasyo. Pabukit. Ako ba po, narin masakan, magbakla ni. Patay, murag nangani. Nabaklay na, padulong na gawas, padulong na tambuli, padulong na mulapi, padulong na mahaya, o pagadian mga ha. Isulod na may magigisunan ng pagadian, kanuha. Wa man day problema. Why problema? Atong miaging Lunes. Magbalik na mo, babagabay lang itong tagaliluan na usulod ng biso. Narang. Kung pagkabuutan na ng matuhanan. Karon, aging sulay. Sabi, aging mong sulay. Babayan ba ka? Di, yung kakaagi. Oh, pagpuyo. Katawhan sa Diyos ka. Ayaw ka mo sabihin. Kaya katawhan na Diyos ka. Ay, katawhan na Diyos Ginoo. Magsuroy-suroy ka. Ayaw. Kinahanglan mo agita o mutahod ta sa gitawag o protocol sa IATF. Madapan ng tao magsapak-supak-supak. Alas 10, ay alas 11 na magawas. At tupuro kita, madapan ka. Alas 2 sa kita, alas 2:30 mo agi na nito, dapan ka. Si isto ring agi, napicturan ko ni isto ang iriya sa Todila gahapon at lawa, ring agi siya, libot mo ko na siya. Dahil ito si isto yun, naang nagawin sa gawas. Tuyok niya. Tuyok pa mo nito. Ambot, di siya kasi agi. Murag nga, dahil pinilana na ba? Ilan ang sundong niya. No? Pero bitaw, gahig ang iyang trabaho tungkol ng ministeryo siya kuwali. Apo naman siya. Iputaw kapil-apil. Katawhan ka mo sa Diyos, ako balikon. Gibalaan o gigugma ka mo niya. Lamia kay Borda eh. Katawhan ka mo sa Diyos. Ginasulti ni Pablo na ikaw sa katawhan sa Ginoo. Ang imong kinabuhi, ordinaryo lamang ang kalimutan na. Di man ganita i-appreciate anong mga tao na nasa gobyerno. Di man ganita i-appreciate ang mga opisina. Pero na-appreciate ka sa Diyos kaya ikaw nakailas Ginoo, minawat ni Kristo Jesus. Nahimo kay Kristohanon o ang imong kinabuhi, ang Diyos na maoy nagdumala o ang Diyos na nagsulti yun, gimahal o gihigugma kas Ginoo. Dili ka pasagdahan sa Ginoo. Dili ka pasagdahan, oy. Hallelujah. Di ikinabuhi ng Kristohanon, oy. Lami kaayo. Kay naa kay Diyos na salikan. Naa kay Diyos na salikan. Pag naa kay problema, naa siguro yung ubo, siguro yung hilanat, Lord, nabangi ko Ginoo. Gigugma ka, pasalin sa Ginoo ni. Atong klimo ni. Klimo na ito na. Mo ni rason, mo ni hinungdan yun. Nung simba tayo every Sunday, kay kanang sa aras sa Ginoo, ato ng buhian. Unya, ato na yun ang isulak, ato na yun ang isulti, na Lord, hindi mo kakatawhan ni Nima. Apil ko, akong anak, akong bana, akong pamilya, o ang circle sa akong panimalay, ang akong family name, imo ning katawhan. Hallelujah! Sa ato pa, kumpiyansa ka, nga mapuyong niya sa mong balay, lakaw-lakaw ka sa mong baol. Kumpiyansa ka, pero nga ganit na matyan, ayaw mo adto.
Ayaw mo bidjil-bidjil dito pataka na hindi ka kaina ng mga tao din ang nagdala man ng virus. Wala man kung takabalo, kinsa kay virus nga kariya din eh. Kanang imong tapa din ba kakabalo. Bitaw. O bitaw nagitudlo nila na kanang-tanang tao daw kontra nimo. Ini. Pero Kristohanon, walang virus na. Nawala ko, lamano na yung ta. Di ba? Sila ato ako ato magsuko kada Merkulis. Pagkabot ito, panakanay ni Kumo. Gahe kayo. Sugat mo nga, naas gobyerno. Iso kayo na mo. Lagi kumukumo na nito. Deres to, wow, may kumukumo, lamano mo yan. Diba? Lamano yun. Nga naman, kanito utang na wala ka ka-career o kupi. Di lang makasimot. Di lang makatilaw namin. Okay, gihapon na. Di sila nga, mauna na sintoma, ayaw tuo ka na. Kay katauhan, kas Ginoo. Mutuo ka. Ako'y pilang adlaw. Kilala ka nga, malipong na ka. Maugtinuot dahil. Wala kay kaon. Mo nalipong ka. Ang imong ganahang sudan, ha? Sentral. Dahog lang kong sentral, may lamig ng mga sudan. Kinsa man tayo, likong lawas, anak. Lugaw lang. Ako bitaw, lugaw naman ko. Nakala ko inigubo na po. Pa naman, maayo naman eh. Ingon din kakikubit ko. Wala pa. Maayo naglawas. Uy, lugaw may kinaon ko. Kutoy tiyan. Uy, pagkabog tambalin nun. Isa man tao dili magkutoy tiyan. Alas 4 pa, wala. Tulog na po niya. Mas batos kadlawang pa. Gutom na kayo. Iundangan akong inom ang tambal. Misali ko sa Ginoo. Naulian mo naman ko. Okay, mura naman ako. Inipangihin ako. Wala yelo ng gano'ng ihip. Ano saan naman eh? Bisag kapila ng mabubuan, di ba mahumong? Dili maputi itong siya. Tambal. Tambal. Hindi ko masalig mong kita sa Ginoo. Ano yun ay? Ang burami. Nahulian mo. Bilang adlaw, nahulian naman mong kuha na. Wala inom-inom at itong mga Laksan ikan, Planax, Albidol. Wala itong bayok-lo. Naik ko sa itong inulo na mga. Inom ko sa resita, bigger, ang nikisip. Nikisip, naulian noon ko. Edi aray tamba. Pagkaugma, wala. Maayon na si pastor. Pero di lagi hapon magkabusar. Di hapon magkabusar. Humility. Ang pinaka-the best kinabuhi mga kaigsunan at tumasayman nga kining humility pinaka-importante. Katauhan ka mo sa Dios, busa kinahanglan nga mubati ka mo sa uban. Mubati daw ta nato sa uban. Dinuon bitaw na. Pero karong mga kaigsunan, dili na ka makakita mga tao karon nga pabibi. I feel sick na. Wala na kayo gasakit ron. Di na kakakita gasakit sa Facebook mga kaigsunan. Di na kakakita sa Facebook karon naglaban ng ulo. Di ka kakita sa Facebook na dili maayo akong gibati karon kay di post ka Facebook. At tuon ka mga astronaut dito. At tuon ka dito bunit sa tanan. Tapos man ka. Sis. Gitawag diri mo sa kinahanglan nga mabati ka mo ngadto sa uban. No, kana bang pagbati ka to sa uban, ito na natay prayer. Diha lang aspito mga kigsunan pagbati na kay mga pag-agpo ngadto sa uban. Prayer. Ikaw sa dinhi, mabaluluyon, mapausanon, magmaaghop o magmapailopon. Mao ni ang kriteria sa usa ka tawo nga katawhan sa Ginoo. Usa ka katawhan sa Dios nga naa kining upat ka kinaiya sa kinabuhi mga kaibigan. Tanawon kuno nato. Naa ba ni nato ning maluluyon. Maluwera. Yo, makikita tag mga taong luoy. Luoyan ni. Pero wag kita gibuhat, di ba? Wala tayong gibuhat, hatag, wala tayong hatag. Kaya may batag, dako, kaya nag-iutak. Daghan, kaya napalit ng mga sakyanan. Ng mga kilumos ba? Ito mga hatag. Ito nga luoy. Mapausanon.
kinahanglan kuno nga naanis kinabuhi sa katawan sa Ginoo, naani kinabuhi mapaobsanon. Amen. Naani. Ikatulo, kinahanglan kuno magmaagho. Ikaupat, magmapailubon. Sa sitwasyon sa imong kinabuhi, no movement. Ayaw paglakaw-lakaw kay no movement may gisultis gobyerno. Matod pang Titi Henry, mura na kuno tag robot, mura na kuno tag tuod. No movement do. Ato pa puyo ra gyud. Puyo ra gyud. Kisa kay subo pa lungan, no? Subot-suboy. No movement man. Pero dili kayo literal ha, dili kayo nato literalon pagsabot, no? So dili lang mo lakaw-lakaw, mo na yung main anang movement. Okay, ang ayaw magtagan ang tanang tao. So dili ko na tawag pagarbo, kinahanglan ko lang na maangay na to pagtagan ang tao. Ayaw ka mo, pagpagarbo. Nanagani kay property, nanagani kay kadato, nanagani kay kauswagan sa kinabuhi, nanagani kay profesyon, nanagani kay degree. Ayaw pagpagarbo. Ayaw pagpa-bright. Kaya wala lang bright, ini si Jesus Christ lamang. Kita din nagtuon patag maayo. Maayo na kay kami in English, anak. Balik kamuti po, dumahin mo ka matamang Bisaya. Kaya po tayo kasinabot din mga kaigsunan. Lagi, garbo ka, di nakakabalungot tingog-tingog sa uban. Dili na kayo, muapil-apil, mga buluhaton sa Ginoo. Kaya nagsalig lagi ganun, maanak mo na ba? Kamao na, dili ko muapil anak mga batay mo naman kayo na, adi ko muapil na kay mga women's manak sila, adi ko muapil na kay mga men's, adi ko muapil na nila kay mga karaan na. Paglain ang sipag inuwa. Garbo na ba? Na ay mga aktibidades na diin in line sa Diyos ng paagi. Hala, apil. Kaya diha makita mo gitawag og humility. Pailubon ba? Bisag asang sitwasyon ng irios kinabuhi, lambaso din unakay gustong ministry, na gusto kang magamit sa Ginoo, maglimpyo din manilhin din maglampaso din magmag din musumli din mo-practice din kung naatay mga humility nga, studyhin sa imong kinabuhi mga kaigsunan, naana sa imong kasing-kasing, maka-apil ka. Na naman, naman kayo pagpailog, ay dili sa ko, dili ko liya, kayo dili ko leader. Ay mga tao, anak. Amen? Ay mga tao na, dili ko apil, dili leader. Garbo ba? Dili po ko pastor. Sige, ipunta man ako dito sa San Vicente ba? Ikaw pastor ito. Gusto ka may mukang leader? Ay mo under ko daan kung training niya sa Diyos ng paagi. Kinahanglan mahimo sa ta tinuod yun na leader. Okay? Ayaw ka mo magpagarbo kung dili dawata ang ubos na buluhaton. Duwaton day kuno nato ang ubos na buluhaton. So may ubos na buluhaton. Kanang ginauna ni mo. May ginauna ni mo nga ubos na buluhaton. Wala na. Dili ka leader ba? Libro ka. Mo na siya. Ubos na buluhaton na. Okay, kita tanan pastor din, wala maminaw. Gusto yung ako ng pastor, ikikwato ko siya. Nagkamog, kita tanan din, magusto mahimong pastor. Isa pa may membro. Mag-iilog na ta. Ilog na wali. Ako'y wali ron. Wala pa nang hirap, kaya gusto na pastor. Lagi, kining simbahan nga gigama sa Ginoo din ato ni tanan. I-appreciate ninyo mga kaigsuonan. Kung sa'y kanindot din ay mo pag sinasina. Ay mo pagka sina na anong mga kung sa'y nadiha. Ato ni tanan. Lagi, dapat i-appreciate na ito ba nga ang Ginoo maayo kayo. Salamat guys, Ginoo nga. Si pastor mo ibigay lang. Doon ay mga pipila ka mga butang akong i-share ka ninyo. Number 1, unang butang na atong how do we show humility as a Christian. Sa ako na ito magpakita ang pagkamapailubon ingon na usak ka Kristohano mawala ng isulti niya. Ingon na pulong sa Ginoo mga kaigsunan Santiago 4 ingon siya din we are a Christian so we are expected to serve people with humility. Christian ang isulti? Okay. Isa, we are a Christian, so we are expected to serve people with humility. Okay. Ingat din Santiago 4:6 atong basahon. Malihog og apply ko no. Gamay na ni mga kaigsunan. Santiago 4:6 then laktod ito sa 10.
Palihog ko basa ninyo. Suggest? Papaubos ka mo o bayawon ka mo sa Ginoo o bayawon ka mo. Ingon din apan ang grasya nga gihatag sa Dios daghan pa. Daghan. Sumala sa Ginoo sa kasulatan kaaway sa Dios ang mga mapahitason apan maghatag siya grasya sa mga mapaobsanon. Unsa kuno? Ang garbusong tao, ang dautan na tao, ang tao nga garbuso kaaway sa Dios. Kaaway sa Dios. Unya ingon sa dinhi, maghatag siya grasya sa mga taong mapaubsanon. Amen. Amen. So sa ato ba ang kinahanglan nga humility gyud ang paharion kanunay sa kinabuhi. Kay naa ni mapaubsanon nga kinabuhi ng mulahutay gyud ka. Mingon man sila sa una, do hapit na mobalik ang Ginoo, karon pud hapit na gid mobalik ang Ginoo kay lockdown na. Pagsugod hapit na ta magduha ka tuig mga kaigsunan sa ato ang pandemya mga kaigsunan. Sa atong pandemic mga kaigsunan hapit na magduha ka tuig. Pero gikan ato, ingon nga hapit na mobalik ang Ginoo, karon hapit na pud mobalik ang Ginoo. Pero mga kaigsunan nato kanini ang grasya sa Dios daghan pa. Dili makabsan ang Dios nga nag-atiman nimo. Dili siya makabsan sa iyang grasya. Siyang kaluoy, siyang panalangin, siyang pabor, siyang proteksyon. Dili makabsan ang atong Dios. Miyon ka siguro, mo naman siguro kung imo atiman na Ginoo, dili mahurot ang grasya sa Ginoo. Wala naman siguro kung imo, wala naman siguro Ginoo. Musipyat ka. Ika na imong ginanawa usa na sa pagpaila nga naay Dios. Kani atong ginanawa bitaw, pagpaila na, pag-expressar na kay ang tao gihuy-pan sa espiritu sa ginanawa. Amen. Wala na ginawa ta. Espiritu na sa Dios mga kaigsunan nga naa nimo karon mo ni pag-expressar ba ang musimba gyud tawo. Dato ni ito kay pastor wa mo siya simba ta. Ang silingan, dako kay balay kami gamay. Sa dahil lang, kay luyo ana, mabayad ko rin mo pinagtukin. Laki, magbuba mo itong iyaha, ikaw na may guwapang balay. Badaan mo itong iyaha. Oo, ikaw na pinamit yung balay. Kami ganing, wala pa. Balaw kami pangita po. Sige lang. Kaya total to ang may balay sa Diyos na gigamak sa Ginoo. Ang Diyos yun mismo may nag-design, may nag-architect. Amen. Excited ta, di ba? Lumiya kayo ng balaya, no? Lamig, hindi nagitabaho ko sa predo, so kung nagtabaho sa Ginoo. Amen ba? Malaki. Laki. Mo na humility, mo na mapainubsanon ng kinabot. Naghulat pa ka. Simba yun, bisa pandemya. Simba yun. O ba? Di tamo simba ay. Pero matulid ka to. Ay, nagakop sa dalan. Naipayro sa dalan. Pero nagbiyahe motor. Ato plaza. Picture-picture dito. I love Orokita. Lagi, watong simbahan, dili, kay na-virus. Simpihan kayo. Simbahan. Kung mo manggaling ng mga kaisuunan, hindi na tamanin ba? Pero ang simba, usan ni kapaagi sa pagkaila sa humility. Amen? So ikaw, ani akaroon din bless kayo ta. Ano naman, kaya kasimba. Nakikitawag ko humility. Okay? Ingon sa din pagpaubos ka mo sa tubangan sa Ginoo o bayawon ka mo niya. Kung naako na tayo expression mga kaigsunan nga mapainusanon nga tustilan sa Ginoo, kada humble ba Lord para kunimo kuno ka. Muni prayer. Muni humble nga kinabuhi mapainusanon ang Ginoo. Kabalog ko nga. Sa akong utok Ginoo, ako ang gini. Ikaw na Ginoo. Nabi tayo mga tao nga naginigagmay nga mga analisar nimo nga murag iangko na nimo nga imong glory ay sipyat mga gagmay kang glory ba nga ang kuno nila ang kuno sa tao dili na pero ang gusto sa Ginoo yung sa dinhi pagpaubos ka mo sa tubangan sa Ginoo o bayawon ka mo niya tugutin ang Dios mo bayaw niya
Ayaw pa bayo-bayo sa mga galing. Sabi mo, sister, dili pa tawag na to. Dili pa makabalay. Dili man maka. Madato. Nagsulatawa na. Kailan mo. Ikadua, do not seek personal glory. Ayaw pangitaan. Ayaw pagpangita sa imong kaugalingong himaya. Mga tao nga, kuhaan yun. Kinahanglan nga ang kinasingkasing nga pagserbisyo sa gatos mga katawhan, ingon nga Diyos no, na Kristohanon nga paagi, kinahanglan mahimot at usa o mubuhat yun sa saktong paagi. Matod pa sa pulong sa Ginoo mga kaigsonan, sa Panoltion 27:2. Usa ko na yung mayong buhaton, kinahanglan nga ang imong kinabuhi, hindi magdayday sa imong kaugalingon. Ako na good ni, ayaw ikong buwalay, oy, ikong ampo. Nik-ampo na ko, maayo dayon. We, tuonin mo, ubhon gani ka. Siponon gani ka. Diba? Inigsipon na ba, magliso na yung gininhawa. Kinubuto ba, may mo Ginoo? Sa panahon nga maayong hilte, giangkon ang glory. Oh, dili ko na maoy gusto mahitabo sa Ginoo. Ang gusto mahitabo sa humility, kinahanglan nga imong tugutan nga ang Dios mo rin mutuboy nimo. Amen. Amen. Tanawa sa kuninyo. Ayaw pagtuboy-tuboy sa mga kaugalingon. Ani kalibutan na mga kaigsuonan, wala kita laing i-bless ang Diyos. Bless kag tao, hindi tanan. Oh, nani, nangharana ko ang Facebook, opat lagi mo lang tao. 8. Kaghan kay kong mga friend. Ay, mo tanaw na nga na. Ay, si Pastor Jog, sumo na kayo. Happy birthday. Pero doon na di ay mga tao, naghulat o haranaan. Hindi ko siya, sa akong birthday, haranaan po ko niya. Naghulat di ay. Nagtuo ko ko ay maminaw. Kang na mga amigo na ko, di naganahan mo lang tao kay Pastor, daghan kay harana na kayo. YouTube, mga kayo sa tanawar ko ninyo. I-like po ninyo na yun. Like and subscribe. Laki! Ako lang po lang naatay zone every day, naatay zone mga kaigsuonan nga prayer. Naanak sa Pildagap. Nakakonect mo sa Pildagap, na-link din ha, i-open lang na ninyo na amoy taas na signal. Dayon, dayon makita ninyong naong. Ay, babay-babay dayon tao. Buhalin din ko. Kada alas 7 na sa gabi. Apil mo. Oh, at tumihagi. Ang nakatanaw si Pastora Julia, si Carol, si Risa. Meron 4. Hingaw kayo. Meron 4. Ha? Ha? Ay, si Vincent, kada-kadaogan mo hawa. Ha? May signal ko, matunong mo kayo? Wexit tayo. Sensor kadaugan. Nawalan na po sa Vincent. Wala. Lagi, lami kayo. Niligdan ito na ang kuno nga ito ng glory. Oportunidad na. Oportunidad man, nataasan mo signal nito, maayaw mo signal nito. Alam, wali ka. Ay, total, may bayad ni. Ano man dahil maluwas? Uduha ka buk, usa ka buk ay maluwas, Ginoo. Ay, kalami na. Milyon na anghel mahimaya sa langit. Igsoon. Hallelujah! Okay, dayon ko. Yung sabi, maoy paday ka kanimo ang ubang tao o ang mga dumuduong bahinoon apan ayaw pag-unay pagday sa imong kaugalingon. Ayaw kunong unayad dahil utan kayo. Agon kayo ko. Kasig kayo ko. Anong unaya? Tugutin ng kanang mga tao nakakita sa imong gibuhat, sila'y mudayag ni mo. Kay bawal ng mag-unay-unay. Okay. Pero, sa 2 Crónicas 15:7, isa, apan pag may sugod ka mo, pag madasigon ka mo, kay gantihan ka mo tungod sa inyong gibuhat.
Dili ko ta mahadlok mga lagad sa Ginoo, mahimo ta nga isugod. Dili nang isog nga inig liba, sulong. Dili nang pagka-isuga. Unsa tang isugin nimo? Ako prangkay. Lain mo. Ako yun. Lain mo po. Natuko lang ka. Pagwak. Ito, Kristohan mo naging ko kayo. Hintog ka na. Pagbutis mo na ako, giisa naman ako kung kamot. Kiniwa pa ni mabutis mo. Mapitan naman kay suunan na inibutis mo na ako. Siguraduhon gina ko, nalunod tanan ka. Hinunod yung tanan. Wagi kamot ning lutaw. Okay, kasi na nato. Pero tinuod mga kaigsunan, ang pagkamaisugon din sa Diyos no naglabaati. Ha? Kana ba maisugon diha sa espirituhanon ng mga butang, dili ba dali ba mo giba? Dili ba dali mo kama? Dili dali maratol. Kanay mga pagsulay, dili maratol dayon. Relax lang. Relax lang. Di ka dali mo. Natay Ginoo. Kontrolon sa Dios ang tanan. Kontrolado na sa Ginoo. Okay, katulo. Tapusan na yun eh. Kapit at ako man. Ikaw sa din eh, serve with joy and gladness. So, mao po na niya ang gikinahanglan sa humility. Sa humility nga kinabuhi, dunay gladness, dunay kalipay ba? Dunay kalipay. Nga mo serbisyo na ito sa Ginoo. Pag-serbisyo sa uban o pag-serbisyo, uban ang tinuod ng kalipay or uban ang kalipay o pagmayaman. May mga tao dito nga nag-serve sa Ginoo, lagad sa Ginoo. Wala na din niya. Lagad sa Ginoo ba na? Ay, doon kayo naman yung lagad sa Ginoo. Ay, marang magyapay kinabuhi. Wala magyapon na usap. Ay, ikaw na ginaguna ko na anak. Tao na ginaguna ko na anak. Pero, tinuod yun ka ng lagad sa Ginoo. Doon na din kayo alibay na itutan sa mga sinasi. Kaya mga tao dito nga nagtrapahina, ng mga tao dito nga nagtrabaho, nihatag ng mga panalapi, nihatag ng snacks, nihatag ng sudan, nihatag ng simento, so kaya gihatag ninyo nain. Nihatag ng kwarta. Kaya dito, usa na siya kapag serve with joy. Hindi ka kahatag ng buwag kay kalipay. Dala ka ng lechon manok niya. Ay, lechon manok ko. Ano yun na? Ay, malagdag ka. Di ba nga niya? Nai-snack ko. Snack nyo na. Kamu na eh. Dirig mo anak. Dili niya. Ako'y matagahin. Makapalit ni ani ay. Di ba? Pero tungkol tinalipay mo, ay snack, lamig ka. Bili lang, grabe. Kanang panabi. Ano yan kung mo mag-practice na? Saan kayo nasa Jalester? Ano mo kayo? Palit ko gahupan. Siya ba? Palit. Lagi! Lamig. Lamig kayo na gahupan. Sabi mo na mo, di pa ka mag-practice, isnat na. Diba? Joy ba? Pula ko na pugsa, lata ng pugos. Suko po na, bakit ko na yung tao pugso yung bata. Saan na pastora din mamugos man? Saan na may kwarta? Auto-auto may kwarta. Kwarta mo isa na. Lagi, suko di ko magpugso ka. Kinsa din eh. Si Vincent, ako na yung pugso. Sen, inaw na mga tag yung 1,000 sen. Magpahina sen. Saan pastora na? Lagi, kinanglan ko na sa humility na serve, yung sa din serve with joy and gladness. Amen. Doon ay kalipay niya pagmayak sulod ni mo. Lamig yun na. Kaya yung servisyo tas Ginoo, na ay kalipay ka nga na yung mga tao lang. Aluwas. Ako mga kaigsunan, pagtanaw, birong tanaw ako sa Facebook, nitong luwalin ako sa live, mga kaigsunan, nalipay na ako itong naiduha ka po kita. Yes, naliduha. Yung abot bitaw og 50 kapin na nilantaw mga kaigsunan, naghanan na kayo, pagkasunod Merkulis kay upat na lang kabuk. Asa mo itong 50 kapin na wala man. Pero dili di ay ka dili ba ka magkumain kung sa'yo nilantaw din na butang. Dahil mo message ako, Pastor, ito na nagingan yung mismo pulong. Pastor,
akong sakyanan gikawat, akong motor gikawat. Tabang ko nimong ampo pastor na. Mga anto. Kada bitong nabay bisa gikawatan sila. Ning comment pa dito. Laki, gikarnapan siya. Pa-pre-request pa. Iba, kung di malami kayo paminaw nimo nga nasa sila problema, mudamog sila katos kino. Ikaw na itulay, kita na itulay. Walang makakita gani kung naa ako dito, makita niyo na ako kung na click ko nito yung notification bell. Ito na aking subscribe po. Oh, i-proud mo kayo. Amo bining pastor. Amo bining pastor ka. Harana. Ay, harana na to. Live, live. Kung gusto ko mag-live, harana, kung parana mo na mo'y signal sa yung balay, haranaan mo na to. Lagi. Oh, unay signal kusog lang. Nadinig ka rin. Ha? Once again, happy birthday. Pastor. Ha? Balik itong signal mo, balik ang signal. At ito na sa, once again, happy birthday. Wala na. Kaya kusog yun, kaya kusog yun. Salamat kay Ginoo. Roma Kapitulo 12, versikulo 11. Katapusan versikulo. Naging din eh. Ayaw ka mo pagtapol. Inoon, pagmadasigon ka mo diha sa espiritu o alagari ang Ginoo. So muna kitawag o humility. Nagdidinig mo ng kinahanglan nga ang tao ng Kristohanan nga naay Dios nga nagkontrol na nag-iya sa kinabuhi, dili kinahanglan nga mahimo kang tapulan, dili bukutan. Okay, every Sunday, pag mausap ang schedule sa simba, alas 5, simba! Ano man? Ano man? Dili mo tapon. Usa na? Usa yung sunte? Kining nga tawa na buutan niyo mo kayo. Buutan niyo mo kayo karong sunod Domingo ha. Alas 5 mo musimba. Usa yung sunte din ayaw ka mo. Simba yun! Pastor, ano sa schedule, Pastor? Alas 5! Alas 5 ko! Alas 5 sa kadlawon. Pagulong sa mali. Ay, huwag na ako ng kaayong ng tubig. Oh, sorry. Tubig ka. Huwag na ako kayo na yun. Alas 4 mo ka maligo. Alas 4 mo ka maligo. Nagpupuli mo. Dungan ta naligo. Oh, magbungan kita. Dungan tagsakit na eh. Ayo, tugnaw kayo. Gawas itong mga liman to karelit ng mga dili hinaliko dito. Dito, sino rin nakakuha ha? Huwag pa kumingingon ninyo nga di mo hinaliko. Dito, ang makarelit ani, ito ramang kadaan lang naligo. Salamat kay Ginoo nga dili ta mahimong tapulan. Amin ba? Isa rin itong itungan karon? About humility. Ang kamapausanon, ang kamadasigon, ang kamalahotayon, o niya mauni ang prinsipyo nga gusto mahitabo diha sa tao ng Kristohanon. Hinumdumi, ang grasya sa Ginoo daghan pa. Ha? Dili ni mahurot pag-provide nimo. Imagine na maayo nga sa imong kinabuhi karon, niya ka nalagad sa Ginoo. Unsa may nakita nimo nga pabor. Unsa may nakita nimo nga benepisyo nga di nakakaroon din sa Ginoo. Doon ay mga milagro nga di na-process sa Diyos. Doon ay panalangin nga di na-process Ginoo. Naman, kay naa sa grasya na daghan pa. Sa inyo din ang pulong sa Ginoo mga kaibigan, ayaw ka mo, hallelujah. Magmaluluyon, mapausanon, mapainloon. Sumala sa pulong sa Ginoo sa Roma, Kapitulo 12, versikulo 11, ayaw ka mo pagtapol, Ginoon, pagmadasigon ka mo, diha sa espiritu o alagari ang Ginoo. Manginawag ko nga nining nakabuntagon mga kaigsunan, nga kining pulong sa Ginoo doon na niluna diha nimo. Nya ayaw yung kadiskurahe sa alas 5 nga pagsimba, ayaw reklamo kay maora ni ang paagi nga din atong duolon ang Dios diha sa sikretong paagi sa pagsimba nga sa Ginoo. Manindot sa hallelujah. Ito kamiton kukti ako gagsa sa imong mga kamot. Oh Lord Jesus, thank you Lord. Hallelujah. Ginoo, salamat ining oras. Salamat Ginoo sa
Siya Ginoo, ang kinahuli ko nga kinahanglan sa tandog mo. Ugawag ang ako na ikatulog na pag-iuma. Diha ka di mo dalagon ka ni orasan. Salamat mo ka kada adlaw, kada oras, kada minuto. Imo ning gikapos, imo ning gihawiran sa imong gabhanang kamot. Salamat ni adlaw. Ngadiin ang imong pangalan matuboy sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Nadilit mi tapulan. Dilit mi tapulan sa pag-alagad kanimo. Mahimo ming madasigon. Mahimo ming madasigon. Mahimo ming madasigon. Mahimo ming madasigon sa pag-alagad kanimo. Amahan mo kalagit ko, salamat kayo nining adlawan, salamat nining orasa, salamat sa imong panalangin, salamat sa imong pabor, salamat Lord God, ang imong pulong Ginoong Dios nga gina-mention sa Roma Kapitulo 2, versikulo 11, nagingon ka Ginoo nga dili ni o ayaw kamo pagtapol, hinoon pag manasikon kamo diha sa espiritu galagari ang Ginoo. Salamat Lord God nga sa among kinabuhi,
nga diin adunay humility kanunay nga ibutang namo sa mong kasing-kasing ang paglahutay, ang pagpadayon, ang pagkamakailobon, ibutang ni sa among kinabuhi. Ginoo, hapit na ka mo balik. Among pangandaman kining imong pagbalik. Mahimo ni madasigon, dili katapusan mga adlaw. Dili mo bulag kanimo. Doon na may mga pagsulay, doon na may mga problema, doon na may mga balatian, doon na may ubo, doon na sipon, doon na hilana, doon na labat sa ulo. Apan naa ka nga Diyos nga gamahanan, naa ka nga Diyos nga milagroso, naa ka nga Diyos nga napal. Ikaw ang Diyos nga walay landong sa kausaman. Ikaw sumus kagahapon karon ug sumalabot. Ikaw ang Diyos nga daghan pa ang imong grasya. Salamat Lord kay matag usa ani karon dinhi tagbuon nimo ang ilang panginahanglan. Provide nimo sila sa ilang mga needs. Lord, salamat Ginoo. Tagaan nimo sila kwarta, tagaan nimo sila bugas, tagaan nimo sila sudan. Tagaan nimo sila maayong paglawas kaming tanan. Imong taghaan og maayong lawas. Ang tanan Ginoong Dios nga pamilya namo ang girepresentahan nga family name. Unsa man nga mga family name nga girepresentahan Lord, ako gi-declare in the name of Jesus. Lord, makadawat ug makatagam Ginoong Dios ug tabang ug pagorgigan kanimo. Labaw sa tanan kaluwasan. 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 Kaluwasan sa espirituhan ng babae. Salamat Ginoong Dios na samtang ni uli maluno na maging panalangin. Ingon nga imong alagad karon gitagaan ko na mas katungod sa pag-release ni in the name of Jesus. Tuhoy nga may tabo ni sa imong ginabuhi karon. Spiritual blessing, financial blessings, material blessings, emotional blessings, mental blessings. Kini mahitabo karon sa pangalan ni Jesus nga Nazareno. In Jesus name, receive. Hallelujah. Ako ni luwatong Ginoong Diyos pangalan ni Jesus. Ako ni ang kunon karon Ginoo. Lord, ang imong panalangin mo ceasing mo presence Lord, mo surrounds Lord. Ang imong panalangin mo overflow, mo overtake ngadto sa imong mga katawhan. Salamat Ginoong Diyos manasikon nga kinabuhi. Bisan sa among programa na himuon karong adlaw gikan sa pagsilang ni adlaw hangtod sa pagsalom ni adlaw Domingo. Ang imong bukod grasya panalipod panalangin pabor proteksyon gahom ug dihok among maangkon. Kanimo lamang among ginatugyan ang tanan. Diya lamang kanimo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak ug sa Espiritu Santo tanang ingon. Amen.